Si Jesus mingon na ang tinuod niya mga sumusunod na ilhan pinaagi sa usaman. So naiilhanan kung faith ba ni o tinuod ba ni. Si Jesus naghatag siya kung sa ilhanan sa matuod nga reliyon nga muli makatagbaw sa basic need nato nga mo atong spiritual na pahinahanglan. Palihugan ko sa inyong mga Biblia atong patubagon si Jesus. Diha sa Juan Kapitulo 13, versikulo 34 o 35. Juan Kapitulo 13, versikulo 34 o 35. Kung andam na inyo diha, hatagan mo na ako bagong suko, nga kamo maghigugmaay, sama sa ako paghigugma kaninyo. Kamo usab maghigugmaay. Kung kamo dunay gugma sa usa-usa, ang tanan makaila nga kamo akong mga tinunay. Kuha ninyo sa itong ilanan, naging ni Jesus, na magpaila kung kinsa ang iya mga sumusunod. Ama. Ano na, siniguro na. Una, ang gugma. Gugma ang ilanan sa matuwag na reliyon. So, ano na dahil ka nakitan ang gugma, love, sa true religion o ang matuwag na reliyon. Kung sa man ang ilang kalangitan, in short, muna siya ang proof. Kaya bitang makadawang tao buwarta, kung yan nagduha-duha ka, tinuod ba ni o dili? Saan man mo pag-evan? Mangita ka mga ilhanan. Proof nga mo ni siya ang tinuod ng buwarta. Sa susama, mo ito'y tigipon ni Jesus. Yun siya nga ayaw mong pagpailan. Mo ni ang proof, ilhanan, mamatuod, sa matuod ka religiyon. Sa to, gugma. So throughout sa atong to, magbalik-balik ang puno ng gugma. Kaya naman, muna ang ipasiutan ni Jesus na atong imuon. Ang sa una man po, ang milagrosong mga gasa sa Balang Espiritu, muto ang ginagamit, diba milagro si Jesus. Pero karon, dili na na mao ang ilanan sa tinuod nga mga Kristohano, kundi ang ilang walay paglubad ng gugma. Sa una, isod magulmag imong milagro, pero karon di ba? Kung nato sa social media, magkadaghang milagro nga mahimo. So dili tinuod, kanang itong inang mga AI-generated nga mga image, dali na lang kayong mahilan tungod sa teknolohiya. Muna, kung sa may dili pwedeng pikion sa AI, dili pwedeng pikion sa teknolohiya. Ang gugma, ang matuod na gugma, dili kaya effect ang matuod na gugma, mga iso. Pero ang pamatanan, posible ba na mulungtan ang tinuod na gugma? Kung posible man, asa makita karon ang tinuod na gugma? Daghan kayo organisasyon sa tibong kalibutan. Milyon ka mga matang sa organisasyon.